Kuha na to. Ako yung ganun sugal. Oh! Yan ko sa sugalas. Kana na. Basta, tulo ka pangutanan, tubag ba to? Oh. Kaya numdum ka na? Oo, gi ka na, oh. Ay, Kwarta na. Binuang ko diwang ang pagkano ato. Ano mo na pag binuang ato? Klaro sa pagkaklaro akong ang wala din kung duwa man mo wa man. May kuwang man siya nako. Di akong gipangayo ang kuwang. oo. Ay na, unsa may nagakuha na na? Sakto di ay. Usi sakto. Pariha lang mo duha. Ito man natin niya nga akong gibayad niya naningil sa nato. Ako nga itong kwarta. Nga sakto. Oo. Iya, man tong kwarta. Isa to pa, kuwang niya pong kagsugatos. Diba? Dupintos akong gihangyo niya. Oh, Inya, ihatag siya ko sa gatos. oh. Kuwangan siya na ko sa gatos. Oo, kuwang. Oh. Di ba na ako siya sa gatos? Di ba? Di, ako sang gipangayo ang iyang kuwang nga sa gatos. Ay, oo, sakto lagi. Sakto. Kuwang man dahil ka. Oo. Niya pa ganoon sakto. Ako na noy wala kwarta nga siya mo nang huwang nako nya ako na noy na utangan niya. Nga sakto. Magsugalon to ni. Sugal na mo na kwarta na. Ako, hagdan ko ni magsugal. Sos mo lang, pinaka-paborito nako. Oo, kanilang kang mo. Diba? Ang 100 ako. Oh, pila na may gabot, ano? Oh. Mahakan kang sugal? Sige! Gini. Sugal mati. Oh. O sa may sugal yung gusto? O saan? Siyatay, basketball, billiard, o dama, o unsa niya? Bisa unsa nga duwa? Tulong ka mutana. Ang tubag. Bato. Kasimple na. Tulog ka pangutana. Ang tubag bato, kasisiwa na. Oy, wa mo'y korta. Kahilag na ni mo manulti. Daghan na sobra pa sila pa si mo ha. Sukol ka ng piso ban. Ah, Ni. taman. Ang mahulog tayo pag daghan na eh. Sige, dagilutong ko na. Okay. Hindi ginuton ba? Tanaw do ginuton. Oh. Aw dana. Apil ito piso. Aray, 100 sa 100. Okay, 100. Di, Tulong ka pangutana. Unsay tubag? bato. Okay. Money down, money down. Money down. Oh, money down, money down. Unsay tubag? Bato. Okay. Money down. Oh, 100. 100. 100. Sakto ka na yung kuta. Ikay mutana. Okay. Oh. Sige. Tulog ba kuta na? Tulong ka pangutana. Oh. Ang tubag. Bato. Ah. Okay. White ka saya? Wala. Oh. Kinsa yung pangan? Bato. Oh. Kana. Dua na lang. Sabi na di mo bisa. Kinsay tangan sa imong mama. Bato. Oh, sana lang. Ini. O sana lang. O sana lang ko ang. Wabira na ni. Urot kini kwarta ron. Ge. Wah, ay mo tawag dia. Oh, ano mo na? Hello mo na. Mapildi naman ka na. Hindi na kapili man. Ikapila na ka pangutana. Ikado. Ah. Oh, na ito. Oh, Kau kini dito. pangutana man mo. Oh, Kada pangutana subag bato. oh. Ni sugala noon. Basta ni sugala, hilo. Ya, sugal ba? Ata, sugal pa? Sige, sugal pa ta. Susugal pa to. Ako sa pangutanan niyo, ha? Oh, ihurot ako ni. 200. Oh, kani tanan. Oh. Pangutana. Manilaw. Okay. Asa. Oh. Usa ang pangutana mao gyapon. Bawa ka pun. Tubag mo bato. Oh, bato. Okay. Oh. Wala na. Dali. Ate. Okay. Maru-maru mo, ha? Bato ang tubag. Bato. Oh. Kay si Jiu. Ah. Okay. Masikuha nga na yung sugal. Bisa giuro ta. Okay, na.
Ang tubag, bato. Bato, bato. Oh. Tubagyan mo nung ato. Ibabalik ang di kwarta. Oh, balik. Karon. Kabaw si Kulon. Saan? Rin mo? Ikitubag ako. Ha? Oo. Ejay. Wala pangutana. Ora po na. Kisay nga sa presidente. Bato! Ikadong pangutana. Ah. Kinsay nagpatay ni Magellan. Bato! Ano sao? Oh. Sildi na mo. Wala pa man. Usap mo. Ikatuwa pa man to. Wala pa. Oh, so- Mabot lang. Naiwan na dito na. Puro ba to? Baka na upo. Uli. Oh. Ay, uli ha? Uli. Ay, uli pa ko. Ay, sakto na ito. Sige, uli yung kwarta. Ako pa yun. Iya. Ay, ka na pangutana. Oh, last na pangutana. Last na pangutana. Okay, ready na mo? Okay. Kwarta or bato? Last ka pangutana na niya, ha? Oh. Kwarta or bato? Bato! Bato! Hindi na ako. Inyo na bato. Ang mga inyo pipili. Kung ako na ng kwarta, inyo na bato. Pangutan naman. Okay, Kung pili ka mo, o kwarta ba o bato? O, bato! Ako ba inyo pipili? Di inyo na bato. Ako na kwarta. Pili ang bato. Kana ba inyo pipili? Bye-bye! Uy, hindi siya. Ang tubag ba to? Bato among gipili, among gitubag. Upo ka to, bato!